Sa unang pagbasa, gi pakita nga taliwala sa pag oppress sa hari nga pagano, duna gyoy grupos mga magtotoo pinanguluhan ni Matatias ug sa iyang mga anak. Wa magpadala sa kahadlok, wa sad magpadala sa haylo. Una, kung di sila musugot, patyon sila. Nya kung musugot sila, tagaan sila og maayong pabor, himuon silang mga higala sa hari. Si Matatias wa musugot, iya hinoong gipatay kadtong unang nihalad sa pagano nga paghalad atubangan nila, ug hasta ang sinugo sa hari iyang gipatay. Linyay mong tupad na og patyon ka ay may mong palabihon, mahimo kang higala sa hari o patyon ka. Ikaw no, linyay mong tupad ba na kanang mahimo kang higala sa hari o patyon ka na ay may inyong pilion. O kamo ba, papilion mo, patyon ka o himuon kang higala sa hari? Naawa na klaro. Ang ato sang nasod karon murag pupariha ana nga sitwasyon. Dunay whistleblower nga lawyer gipatay ang bag-o pa lang hapon tingit. Oh. Ning comment siya about sa mga ghost project dito sa ilang lugar, gipatay. Ang si Zaldy Co, matod pa niya, di lang sa kumuuli kay patyon ra ba ko. Ana. Basta musupak kas hari. Nya ang gitawag nga hari ni Zaldy Co mao si President Bongbong Marcos. So to ang ano to, ang gusto sa hari hindi pwedeng mabali. Ang tingali itong pagkasultihan. Lisod ay. Kana bang karon muhisgot gani ka nga i-appeal nimo sa anomalya sa atong korupsyon ang pangalan nga Romualdez, Martin Romualdez o Bongbong Marcos, ang ato dayo mga leader sa Senate, sa Congress, appeal na sa executive branch. Hala, dipinsa dayon, dipinsa. Pero muhisgot gani kag Duterte, hala, atake, atake. Usa na lang Roy safety nga wa na kayo maapil sa eksena ang dilawan. Butog asa na sila ni pabor karon. Matod pa nila naniid rami. Naniid. Tulo man ni ka grupo ang nag contest o kinsa gimuda sa atong nasod, ang kang Duterte nga grupo, kang Marcos nga grupo o kang sana Dilaw, kang Leni Robredo nga grupo. Ang karon sa atong sitwasyon aning mga flood control, kaning mga corruption, ang nagsigi og binayluay og mga pulong ang kampo sa Duterte o kampo sa Marcos. Ang diri speakers kang tawag nilag Pinklawan, matod pa nila sa ilang gisulti, naniid rami. Si Jesus mihilak, nagtan-aw siya sa siyudad sa Jerusalem, ang siyudad sa Israel. Ningon siya, kung nasayod ka pa lang unsay paagi aron makabot nimo ang kalinaw, di gyud unta ka magantos. Wa ka aron mohilak si Jesus nagtan-aw sa Pilipinas. Kung nasayod ka pa lang unta Pilipinas, Katoliko man gyud kay mo nga country, 80% man gyud mo nga Kristiyanos. Nasayod ba mo nga ang Ginoo gusto gyud untang muluwas ninyo? Pero basig palabihon gyud ninyo ang pagano. nga paghalad. Ug unsa may pagano nga paghalad, mga igsoon? Kining simbaho na nato ang gahom nga tawhanon ug ang bahandi nga kalibutanon. Ngato bang simbahon ba? Gahom nga tawhanon ug bahandi nga kalibutanon. Unsa may gahom nga tawhanon dinhi sa Pilipinas? Kanang maglingkod na ka sa mga posisyon sa gobyerno, gikan sa presidente hangtod barangay officials. Murag yung paminaw nato, hawd na kaita basta makalingkod ta anang gahuma. Nalimot na nga mga sulugoon di ay ang naglingkod diha. Ang tinuod nga gamhanan mao ang katawhan, kay kita may nag-eleksyon para palingkuron sila. Ato man ang gahom ang gobyerno nya, sila lang maoy ni manage, ato silang gihimong mga managers. Pananglitan SM City, naa man ay mga managers. Kinsa man tinuod nga tag-iya diha? Kinsay tag-iya sa SM? No, pamilyang Henry Sy, iyang korporasyon. Ang mga managers nga gipalingkod diha sa lain-laing gahom, duna bay katungod sa pagguba sa SM City? Ang baha ra gyud mo ay nakaguba sa SM Consolacion. Wa man to, di man to siya manager. Pero ang manager, mga supervisors, bisan pag kanang tawgo nato og CEO, dili na makabasta-basta og himog desisyon nga makaguba or makapasira sa SM companies kung dili tugutan sa tag-iya. Karon, ang atong pipila ka mga naglingkod sa gobyerno, nagpatuyang na lang yung himog desisyon nga naguba na gyud maayo ang atong ekonomiya sa nasod, ang atong peace and order, ang atong morality, hasta pa ang atong mga infrastructures nangaguba na. Nya dili sila moangkon atubangan sa ilang employers nga mao ang katawhan. Mao na nga nakaingon tingali ron si Kristo, kung nasayod pa lang mo unsay tinuod nga gikinahanglan alang sa kalinaw, sige mog pangandoy kalinaw, kauswagan sa Pilipinas, pero wa ninyo dawata ang pagbisita sa Ginoo. Kinsa man ang nagbisita nato nga Ginoo? Nilingay mong tupad ing na nidawat kas Ginoo karon. Lingi ba ang kanang wa mo lingi, nidawat kas demonyo. Ina nidawat kas Ginoo karon. Dawat mo. Kinsa maning Ginoo? Una, siya mao ang kamatuoran. Kinsa ninyo dinhi ang mudawat gyud kamatuoran, kanang di gyud mamakak? Taas ang kamot. Oh, tanawa, di ba? Na ay ni pataas pero ana ra kutob. Oh, kay nga naman wa man ay siguro moingon mo na depende. Kanang ana gyud, parehang matatiyas ba? Barog gyud matatiyas, isa di gyud ko mousab sa akong desisyon. Bisan pag inyo ming patyon, bisan pag inyo ming himong higalab, dili gyud ko mousab bisag gamay sa balaod sa Ginoo. Ako ginang sundon. Ako ug ang akong mga anak. Nya gilibutan siya sa tanan nga musunod na sa hari. Kana kamatuoran, ang Ginoo kamatuoran. Karon ang atong mga leaders pamakak to the max. Apil na mi diri, mga pare, daghan sa namo, apil na ning nagwali tingali. Aw, di lang tingali. Bakakon sad. Magsige na gyud pamakak, magubot gyud ta. Magubot gyud. Kinsa may nagtug-an ros tinuod? Si Sandro Marcos o si Imee Marcos? Kaya nag-away naman ni ron sila, nagbangi namang ilang opinion. Oh. Kinsa maroy nagtug-as tinuod? Zaldy Co o Imee Marcos o si Claire Castro? Kanang Ang say tawag ana niya diha, ganing PCO, ang say tawag ana, PCO, Presidential Communication Officer. Oh, ana. Nang tigpamaba ba nga tudo gyud, depensa gyud. Kinsa man rin nagtug-an sa tinuod og nagpuyo sa tinuod, ang Duterte Group o ang Marcos Group o ang Leni Group? Kana ato ng pamalandungan kay kinsa nang nagpuyo sa kamatuoran atong suportahan. Matud pang Matatias, kinsa ninyo dinhi ang gusto pang mosunod sa Ginoo, sunod mo nako. Og gibiyaan nila ang ilang mga balay og ilang kabtangan. Ang kamatuoran, mga igsuon, muawhag gid na nato pagbiya niining gahom nga tawhanon ug bahandi nga kalibutanon. Oh. Kay unsa may laing kamatuoran nga mga matay kita. Nilingya imong tupad. Inanadawat na na nimo. Inanadawat na na nimo, wa na ka magsigig inom og tambal. Wa na ka magsigig inom sa imong maintenance, nadawat na na nimo. Ah, tingka pa diroy mo inom sa tag maintenance. Pero nadawat na ba nimo nga anytime mamatay gyud ka? Wa na ba ka kuyawi ana? Wa na ka kulbae? Gahapon, upat ka minatay akong gimisahan. Ang una na kong gimisahan, 43 anyos. Ang sunod na kong gimisahan, 53 anyos. Ikatulo na kong gimisahan, 50 anyos. Ang ikaupat na kong gimisahan, 63 anyos. Nya ako, 62. Na naa na gyud ko sa bracket. Lisod na kayo ipamakak nga dugay pa kong mamatay. Kay ang manghod nako 43, 50, 53, patay na. Wa to sila pusila, wa naghikog, nangasakit, gipang-atake. Niya ako, wa sa to sila maapil sa flash flood. Niya ako, naam ko sa bracket. Gilingi ako no imong tupad ina. Naasag ka sa bracket, no. Kuha na kayo kanang hilas hilas na kaayo ba nga moingon pa ko, dugay pa ko mamatay, simba ko, simba ko, simba ko. Dawato na nato ang kamatuoran. Ay napagsigi dag kuan mo na kanang inyong mga extra nga kwarta, ipalit na lang nag slot. Ayaw usiki kay ang slot nato mao ni makapahimo natong malinawon. Kay ang ikaduhang meaning ni Kristo, service, love and service. Nya kanang atong slot, mao man na ang atong sacrifice, love, offering, and treasure in heaven. O di, igo kayo. Kristo gina. Pero imong tigomon kay ipaayo nimo sa balay nimo, unya ig-on ra sa baha. Ah, sa hangtod karon wa pa malimpyo gani. Ipalit nimo og sakyanan, tumpi-tumpion ra sa baha. Ipalit nimo mga gadgets, lumsan ra sa baha, hasta imong refrigerator wa na moandar. Kay ngano, igos baha, ipalit nimo og computer, tabunan ra sa baha, hasta ATM machine, lumsan sa baha. Ayaw na eh. Palit na lang nag-slot. Kana gi sakto. Total na naman ka sa bracket. Mamatay naman ta. Ayaw na lang pagsigig ko ana. Mas nindot nang magbilin sama ni Matatias, nagbilin sila og buhat para kaayuhan sa ilang nasod nga magtotoo. Mo na gikinahanglan sa Pilipinas ay na mo pagsigaway dia about anang kinsay mo lingkod, kinsay mo lingkod. Ang importante, kinsay mo alagad. Ang moalagad, di na kinahanglan mulingkod kag posisyon sa gobyerno, gikas presidente ngari down sa barangay official, og moalagad lang gyud ka sa katawhan nga nagkinahanglan. Mao nay gikinahanglan karon kay ang kang Kristo nga kinabuhi, kinabuhi sa pag-alagad. Matod pa niya, "I came to serve, not to be served." Pag-alagad. Stilan gid nato. Presidente Marcos og mga kauban, mga legislators, mga judiciary, mga executive departments gikan sa president national hangtod local, pangalagad mo ug kamo sang nangalagad, pwede na mo mga matay. Kamo wa mangalagad, sige lag pangwarta, sige lag pasikat diha, pangalagad na mo. Kita sa niya simbahan, mangalagad sabta. Giingnan ko ni Bishop Abit, "Gitawagan tika, wa man ka motubag." Nako, nganong nitawag man kanako, Bishop? "Gusto unta kong muhangyo nimo nga adtoa ang mga tao." Giingna sila nga gusto gid ta ko moadto nila, pero wa lang gyud ko pa kalugar kay daghan sa kong gibisita. Kay kadungog ko sa imong parokya, daghan kayong nadaot. Nako, mao bitaw, Bishop, pero ako nang gituyok siya bitaw sa nako. "Ang imo kong gitawagan nga number, Bishop, naka-silent na kanunay. Text lang ko nya, i-text nimo nako. Gusto ka mo tawag, ingna ko kay mutawag ko nimo kay pirmi ginang naka-silent kay di ko gusto madisturbo nga na ako'y gika-istorya, nagmisa ko nya mokalit og disturbo ang tingog sa cellphone kay naabtay uban akong parishioner diha, kusog ay tingog ang cellphone oy." Ana ako, di na lang ko ana ko ba hinoon, wa pa maron mo simba hinoon katong kusog mo tingog ang cellphone. Ah, ing siya, "Ah, bitaw, bitaw sad." Pero kuan na, ing na ang mga tao nga kuan gyud ni ara gyud ta. Ana. Nako, mao, Bishop, ang amo rong kuan dito, Bishop, magkuan nami mag kanang na sige na mamig panghatag atong feeding karon, sugod na mig tabang og tukod og balay. Ingon siya, "Tagpila inyong budget?" Nako, 50 to 60,000 labor and materials. Mga kaabot na tingin merong mga napo or 12 kabalay ang among na tigom-tigom nga solicitation kanang among slat-slat. Ingon din siya, "Ingna lang niya kog magsugod na mo kay moangkon sa kog tulo." Ah, atong obispo ba moangkog tulo, ambot di ba katuhambog, pero murag mas bakakon man ko kaysa atong obispo, buhutan man kay atong obispo. Karon iyampo bitaw nato, no, Bishop Abit, no, ang atong bagong arsobispo. Kuan in taon kay siya ning kamot yung maayo. Usa ka maalagaron kayo nga shepherd. Mao na salamat ta nga naa ning klasihas mga tao ba nga moalagad gyud. Ikatulo nga kana ganing presensya Ginoo, kining kasakit. Mutan-aw unta ta nga daghan na kaayong nag-antos sa atong mga kaigsuonan nga Pilipinos. Ang ato untang mga church leaders o government leaders nga mao'y gitugyanan aning pag-manage aning gahom ug bahandi sa Pilipinas, mutan-aw unta mo nga ang angay ninyong hatagan anang sana malita-malita nga kwarta. Purti man tong malitang kwarta atong pakita ni Zaldy Co o gisulti ni Sergeant Guteza nga kada kuno malita ato tag 48 million. Ang angay hatagan ana dili ng Romualdez nga dako na kayog tiyan, dili sa totoo ang galingkod sa Malacanang o kanang naas DPWH o kanang naas mga dagkong opisina. Ang angayan ninyong hatagan ana og iapod-apod ang paghimog mga proyekto nga sustainable para sa livelihood aning mga nag-antos sa kakabos nga wa na gani ikatukod og balay, wa gani ikapaeskwela, wa gani ikahimog CR. Daghan kay nas ato, dili na to piyungon atong mata. Sige noong pasiugda anang na ang mga bisyo, naapay sugal, naapay mga sa pa na dihang gi-allowed nga mga immorality, nga adto dito ang kwarta padong sama anang scatter, uban pa tari, sabong online o frontline. Anha man noon ipamasin anang sugal nga makapaut-ut managsamot kanang mga infrastructures, mga livelihood, labi na gid sa agriculture, panguma. ug uban pang mga sistema sa livelihood program nga sustainable sa mga tiguang, sa mga batanon ug sa mga bata. Gastoon to nimong malita-malitang kwarta nga niabot og 56 billion, perting dakoa nag ikahatag nga livelihood sa atong mga kaigsuonang kabus. Kay ang kabus mao na ang presensya sa Ginoo. Matod pa ni Kristo, "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." Atimana ang mga kabos, atimana ang mga bata, atimana ang mga masakiton, magmalinawon gyud ta. Pero sige lang og atiman ang nagkinsa ng senador, kinsa na dihang congressman, kinsa ng presidente, kinsa ng mayor, gobernador, kanay atong atimanon, mag-away ra na. Luoy kay dias ubos, kaming dias ubos, muramig sa sige ninyong away da, sige ninyong atras-atras, siging layog-layog diha sa inyong mga gahom, kami diri mo'y nangalata, inyo raming gisikad-sikaran, inyo raming gilud-an, inyo raming gitamak-tamakan. Di ba? Mao nang makaingon si Kristo, "Kung nasayod pa lang mo sa akong pagbisita, pasabot naa na ang akong presensya." I need truth. I need service. I need to love the poor. Ug mao na nay atong buhaton, mahapsay gining atong nasod. Magmalinawon ug magmalambuon. Hinaot ta mao nay dangatan. Mientras tanto, dinis atong simbahan, slot usa ta. Sige, lingay imong tupad. Ingna kanang gisulting Father, masulbad ra gina sa slot. Ingna ina. Ina, masulbad ra gina sa slot. Ana, ano?